Patawag ka sa gawas. Nora! Tawag ka sila. Tawag ka, Nora, ha? Sis, ina si Nora, sis. Nora! Sis, maradagan ng vlogger. Okay. Sis, asa naman ang Maravilla, sis? Naan, sinong-sungo. No? Nice, naging kinatawan, sis. Bro, kikik. Mas magatawa kung mahal, uy. Uy, ka na ganing. Mama, sis, na magkay kung naluwat tumahal. Uy, ka na ganing. Langga mo, matiyo inig hapon. Mananagid ang kuan. Yung ting, Maravilla, sis. Close lang siya, sis. Pero unahan, pagit siya. Ano man? Kaya nga ano nalagay ito, tarp. Close, Maravilla lagi to, sis. Dito, kwanto siya, sis, private. Private. Uy, naka-video ra ba, sis? Kasi nag-upgrade to sila mga. Basta nag-upgrade daw, sis. Ginaday tapulin. Basing TV na to sa kuan. Samsung. Do. Tara ay. Adi na yun. Nakarinig ko, sis. Ang pasama na. Hindi lang ang Maravilla baka to. Basig, basig, ikuhan na, gibaligyan. Uy, basig mo itong Maravilla, good. Uy, close lang. Hindi, tumoy bitaw, sis, ang kalanguan dyan. Tumoy good siya. Anong gibutangan mo itong Maravilla sa dito? Para ligawan, maligaw ta. Babaw. Maravilla ang handro. Doon, suko na si James yun. Mga nagkaroon niyo na hanay. O, kana, na. Makan na, mauna na siya. Basta nara, Tura. lagi ka na siya tarp. Mura sa kawayan ang ikuhan niya. Oo, kana. Ulo, nausog na, Jude. Na, Costa Blanca. Costa Blanca mo na, uy. Dili, di na mo. Costa Blanca. Unahan na. Unahan pa lagi. Unahan pa, Ay, oh. Maravilla, oh. Mo lagi na unahan pa Maravilla dito. Beach Resort. Kana na sa bayad dira sis dito, wa. Ha? 100 benta. Ha? Oh, Maravilla Elementary School. Elementary aris. Dagat tabayot. Sabi tanto dito na sa kinababuan ay Maravilla. Sabi tayo Maravilla sis, Grabe pero to ngadto. private siya sis. Ah, private Dili dito. pa na. Kay kung sige tagtumoy ya, wa balik mo lang dito sa Ah, private dito siya. Gusto nyo kay kasi so. Aray, kana. So ka na, di siya, ses. Ay, day, gape. Uy, basta ka, linding store man na, ses. Pistig ko yan. Dana na lang mo bling. Gusto nyo kay Nalibot ko sa. Uy, bitch stop na, ses. Ha? No, wala yung Diri tali, lagi ses. na to diri sa una ay. Na, kawit Wala lang. sa Alisa. Ablisa na sis. Sige, ablihan na to, ses. Di pangutan na, ses. Sige, ses. Tarong nga, pangutan na, ses. Mara to usara to day. Ang Maravilla. Eh, kung tayo bata. Da ni kuan na day siya, upgrade na siya, di na siya kuan. Tawa, mo lagi to dito, Wala ses. na ba? Sabi na, private din na siya. Kinababuan lagi na, Maravilla. Ha? Ikaw, gid, ses, Babo no? to tarpaulin, daron tarpaulin ay. Tag-tag nyo day si Troy ni upgrade na sis. No. Kay Ato yung kay kases, oy. bitaw na alam siya mabasin ni upgrade na. Hindi ka magpapagod sa car. Ha? Okay, nakato mo, di ba 2000 pa? Hindi na 2020 nagbiya ron. Doon, suko na si Jugmash. Na-stress na si Jugmash. lang 2000, buwang nga ka. Da. Okay, natawag ako 2003. Ay, Banto nga mura kag kuan, itos. Da. Sa daan namang niya, ang kawayan nila nagkuan. Yung sa may kastorya ni mo, sis, nga giusab nila ang ilang Ha? kuan welcome, sis. So, kuan gyud day sila ni grow up. Ah. Ni-grow up yun din sila, sis. Life terms upgrade grow up. Ni-grow up. Wow, mo din ni Maravilla. Oh, dari ko sis. Tanay, dari nila kuan. Sa hasta ilang CRO, laisyon na. May siya nilang siya. Ay, di uy, ito pa kanina mo, kaya nga na naman. Ha? Gahapon day mo nga recess. Di 2018. 18 sad mi. Wow. Now, nanambi pintal ilang kuan yung So mo din siya Maravilla, sis. Oo, nag-sis. Wow. Imong naong mura gises. Okay kita ka. Ginawag na, sis. Agibita na, sis. Salamat. Okay, so abot namin karon sa Maravilla, Tabuelan. Hello.
So na namin karon diri sa Marabella, Tabuelan. So white sand dito natin. So white sand. My friends. Hello guys. So what's up? Nandito sa Marabella, Tabuelan. And we're going to check the other the public area sa mga cottages. Kung tagpila ilang cottage kay diri kay tag 800 man. 800 na lang cottage. Na ila dong CR diri kay tag 10 pesos ang bayad. No? Yes. So, nadiri si Mr. Kael. Hello! So, kuyog na ko siya to check the cottage and also Miss Chami Chami. Pinakagwapang pishti. So, we're going to check the cottage. Kung ito to 500 man to siya, no? 500 sa duha ka cottage ang mong kuhaon. We'll see, BAKASI. Yeah, if it's nice. If di gani, dito na lang mix sa 800. Di ba? Hello everything! Sure. Dili mag-matter man sa gina siya sa ambience. Let's see the ambience. Spell dong ambience. Basta, uy, kanang tanawin. Tanawin. Okay, and later kay check naman ang location. Muna siya guys, to 500 guys. Ang cottage. So far, okay raman siya. Napang sa area. Yo, nadagan ko nga ligo karon. Wow. White sand diri guys. So lindot siya.